all or sa tanan babae lalaki mauni ang iyang pangutana. Brad, sala ba ang masturbation? Sala ba ang masturbation? So, matubag nato ang maong pangutana kung sala ba ang masturbation, kung matubag nato ang unsa ang katuyuan sa sexuality. So unsa ang sexuality di ay mangigsoon, ang tuyo sa sexuality nganong gasa din siya, usa ka gasa sa Ginoo kanang sexualidad sa tao. Kay ang tuyo niini aron ang tao, di ba ang gingon ako ganiha, unitive and procreative. Mo kag unitive nga aron makighiusa ang sexualidad di ay ang sex gidesign ni sa Ginoo para sa mga magtiayon. Ug ang ikaduha aron mosanay. Mao bitaw na ang mga magminyo must be open to life. Mao bitaw na nga inig-interview sa pare na before kasal, kung mahibaw-an gani sa pare nga kining magpakasal, why planong manganak, igo ra magpakasal, wa sila'y plano nga manganak, kay di gusto nga manganak, kay babag ang bata sa kaminyoon, dili madayon ang kasal, invalid ang kasal ana. Kay dapat must be open to life. Karon ang masturbation ning guba siya sa duha ka purpose. Unitive, union, kay mo kag masturbation, saa man ka nakighiusa sa imong kamot. Unya, procreation, naaday matres ng imong kamot, unsaon man na pagsanay. So, kana palang daan, naguba ang katuyuan sa sexualidad. Arita sa Catechism of the Catholic Church 2352, by masturbation is to be understood the deliberate stimulation of the genital organs in order to derive sexual pleasure. Both the magisterium of the church, may magisterium, the teaching authority, in the course of a constant tradition, and the moral sense of the faithful have been in no doubt that have firmly maintained that masturbation is an intrinsically and gravely disordered action. Bugat kayong statement. Intrinsically, gravely disordered action. So, laktod nga pagkasulti, sala. Kay usa siya kapag guba sa design sa Ginoo kabahin sa sexuality. Mao na itubag. Okay.